Yes. May bomba. Naungot yung gus bato bay. Yan, di ko kabarog og tarong. Nahurot ako ng ano ba yaw. Lang ano. Oh! Bulo. Ako ay pinakamayaman para sa Halangan, unggoy mo ka. Nagapustot ko di ko dai. Oh! Yabag! Malamay ka na ko. Goodbye, Cassandra. Patay. Isikot yun yung mga ano yun. Makiri mo. Ano man? Kalibangon. Nasaan? Aboy pa man dahil. Asa ka pa dulong? Biraha. Good. Hala, gago! Gamay yung gutom. Nay, gamay.